Mami, enough, Mami! Mami, enough na! I'm hurt! Mami! Shut up! Ipakawawan ko nimo! Ipalagot ko nimo! Madlungon kang dako! Bata ka pa gani, pero naghatag ka ng problema na ako! Naghatag ka ng laban sa o! Buwasit ka! Mas may pagwa na natin kagi anak! Mas may pagwa na natin kagi pakataw! Niinin ka rin mong tana! I hate you! Mami! O sabay na suot sa imong utok. Nga imo manikibuhat ako. O sa paglasya sa utok na aka. Naibaw ka ba? Nga tanan na makasamad sa kumbalatian. Tanan nga akong kilagutan. Gusto kong papason sa kalibutan. Huwag kay kalainan sa salbahis kong inahan. Ha? Kasi sayaw! Ipasayaw na na ako! Ayoko gutsa! Sultihin ko sa tinuod, Genesis! Unsa si Owen! Unsa imong gibuhat niya! Unsa! Nalimot ka ba? Kung unsay akong gisulti sa Miyagi, ako na ang tag-iya nimo. Hug di ko musukot na nga nalaing mo kuha o mo ilog sa butang nga akong gipanag-iya. Patyo na ko ang sabisan kinsa nga mabuhat, anak! Gusto na! Iko na! Dili na ka makaagwanta pa huwag makabarog sa imong pagka-ikaw, Genesis! Paningkamot nga matambalan mo ang imong kaugalingong sakit sa utok! Sakit sa utok? Ako? Masakit tulog utok? O saan naman ay kaklase sa sakit ang mahigugmang tinuray? Ang panlipdan o gampingan mo, ang binilong tao nga di lang malayo umawa sa imong pananaw. Carla, naibaw ka ba? Kisimba ko ang katahong mo. Katahong mo, gisimba ko. Bilang ko sa dagat na apoy. Mga pong nga gilitok, gikan sa sakataw nga andam mo buhat bisan unsa. Kapanalipdan lang ang butang nga bililhon alang kaniya. Pero unsa may tawag sa sakataw nga bisan ang pagpatay iyang buhaton. Aron di mawa kaniya ang binuhat nga para niya iyang gisimba ang katahong niini. Unsam gyud kalawom kining maong pagbati. Katahong mo, gisimba ko.